Ayo. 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 Mura mag nay tawo. Unsa may ato kol? Kuan day ba? Mupalit mo ta kog mga prutas na may mga prutas dira. Taysa kul ha kay di ko kadungog, padaol sa ko. Kuan ba day ba? Mupalit kog mga prutas. Kanang mga prutas sama sa mangga, abukado, buongon or unsa pa diha basta kay prutas. Ay, mupalit day ka ana? Uday, mupalit ko ana kay may nalaman gud makakwarta ta, makaginansya ta ginagmay ba. Sige, kol, ako sang kwaon didto ha. Sige, day, magkulat ko diri, day. Palito na day nirong mga botas. Ay, tsanilas man laman kanina lang ko ibaligya. Sa man dala ining bataan ha? Anay kol, wala na may butas, tsinilas na lang. Oh, prutas, dili tsinilas, dili pud butas. Prutas day dili day butas ug dili tsinilas? Sige day, balikan na lang tikaw unya, kuha usa ng mga prutas nga imong pupuon kay ako nang paliton unya ha. Unsa katong prutas kol? Kuan day, kanang sama sa buongon, sa abukado, ug mangga. Kana sila. Pwede nimo na silang panguhaon ug imuhang isulod og plastic para ako ang palito na inigbalik nako. Bunga kol? Ay kabuang. Alang-alang magdahon. Kana yung mga bunga ng ako ang paliton day. Tay ka. Sige ki, moadto ra ko dito day. Balikan niya tikaw diri unyang hapon. Sige. Ay, buong ko'y plastic. Magkuha sa ko. Unsa naman tong tawhanan? Uy, ultimong dahon paliton. Ah, wajud ka ba silang mamang makakwarta ko aning mga dahon ay mga prutasa. Haha, katawa sa kinabuhi. Mga dahon, palito na. Be, akong tungagag dahog mangga. Dapat na ipakapin. Na, ubay-ubay naman eh. Ah, kwarta na gid ni Ron. Hapit naman gabi eh. Ako na lang ni hatod silahon. Ayo! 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 Salam man day. Ay, ikaw man di ay na. Gabi naman yun ya, wa may tao sa among balay. Nya unsalan man ang dala nimo day? Dili malagi na mga prutas, mga dahon malagi na. Kay gaingon man kang dahon sa prutas kol. Ginoo ko. Gakapoy-kapoy pa ko ganina pagasolina kay moadto ko sa inyuhang balay para mupalit og prutas niya. Mao ra nang mga dahon na noon imong gidala. Awa ko ilabot nimo mahal nimo yalina kol. Unsay yalina? Ginoo ni bataana, yalina na noon mahal nga gasolina. Awa jud ko ilabot og mahal nimo si Alina kol. Akong giingon, mahal kaayong gasolina. Dili kay mahal nako si Alina. Isumbong ti ka ha nga mahal nimo si Alina. Ah, pagkabungula. Bata pa ka kaayo, bungol na ka kaayo. Ay kung ing nang bungol ha, isumbong ti kang Alina nga nahigugma kaniya. Balik pa ko dire. Oh, no.